Sa checkpoint na mismo gihimo ang tagging sa mga ebidensyang nakuha gikan sa suspect nga ila sa mga pulis nga si Christopher Alvarez Magnaay sama sa mga nakasasye sa gituohang shabu. Subay sa report, sakay ang suspect sa bus o pag-abot sa fixed checkpoint sa TF Davao ug Bunawan Police Station 6 sa Barangay Lasang, nasakpan ang suspect nga nagtipig og gituohang shabu pasado alas 11 kaganihang buntag Disyembre 7. Mobalor tanan sa 6,400 pesos ang nakuhang illegal nga droga. Gidakupsab sa mga pulis ang giingong nagapayuhot og illegal nga droga sa Joint Drug Bypass Operation sa mga pulis sa Santa Ana Police Station 1 ug ubang unit sa mga pulis sa DCPO pasado alas 11 kagabi Disyembre 6 sa Purok Apollo, Barangay Buhang ining syudad. Giila ang suspect sa mga pulis nga si Arnel Rentosa, residente sa San Pedro Street, Leon Garcia, Davao City nga nakuhaan og napalitan og gituohang shabu nga mobalor tanan sa 33,320 pesos.